Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ngadto sa atong langitnong Amahan, pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw, hustisya o kauswagan sa atong nasod nga karon gihasi og maayo niining mga kalisdanan, natural o human disasters, labi na gyud sa korupsyon o inhustisya nga niya karon kagubot nga politikanhon, panagbangi sa atong mga leaders nga niresulta og dakong kadaot sa atong mga kabus nga katawhan, kaigsuonan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig support nato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kabalaan o kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa wasahon ni Propeta Daniel. Mingon si Daniel, nakita ko sa akong damgo kagabii, nga gikuso-kuso ang dagat sa upat ka hangin. Nakita ko usab nga may mitunga sa dagat, nga upat ka nagkalain-laing mananap. Ang una murag liyon ug ang may pako sa agila. Unya nakita ko nga nagkuha ug gilangkat ang iyang mga pako ug naalsa kini ug gipatindog daw tawo ug gihatagan kini pangisip sama sa tawo. Sa ikaduhang mananap, sama gitsura sa uso. Mihana kini pagtindog nga nagtakilid, nagtangag kini tulo ka gusok o giingnan kini tindog o kaog daghang karne. Unya nakita ko ang daw usa ka leopardo, may upat kini kapako ug upat ka ulo. May panagway og otoridad libot niini. Tapos niini nakita ko ang ikaupat ka mananap, bangis ug makalilisang ug kusgan kaayo, puthaw ang iyang ngipon, may giusap siya ug napino-pino ang iyang giusap ug gitamak-tamakan niya ang nahaybilin. Lahi kini kaayo sa tanang mananap nga una kong nakita, kay may napulo man kini kasungay. Gisudong ko ang mga sungay
ug unya diha sa ilang taliwala miturok ang usa ka gagmayng sungay ug nangaibot ang unang tulo ka sungay ug niining sungaya may mga mata nga sama sa mga mata sa tawo ug may baba nga nangandak. Ug sa pagyahat ko, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan, ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti ug sama sa iyang buhok kaputi sa dilana nga kaputi kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo kalibo nag-alagad kaniya ug nagbarog sa atubangan niya, andam ug hukman sa paghukom ug giablihan ang mga basahon. Unya miyahat ako sa pagkadungog ko sa mga pangandak nga gisulti sa sungay. Ug sa paglantaw ko, gipatay ang mananap ug gitambog sa kalayo ang iyang lawas. Nakuhaan sa gahom ang ubang mananap ug nangahanaw apan gilugiwayan ang ilang kinabuhi sa mubong panahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang kingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siyang himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Hatagi siyang himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Kabukiran ug kabungturan, daygan ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Tanan nga nagaturok ibabaw sa yuta, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyang himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Kamong mga tuburan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga dagat ug kasapaan, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyang himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Kamong mga balina ug tanang mga nanap sa katubigan,
daygan ninyo ang Ginoo. Dayka ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Kamong tanang mga mananap, pintas ug tanod, daygan ninyo ang Ginoo. Dayka ug bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya himaya o pagdai, na walay katapusan. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya gisuginlan sila ni Jesus niining sambingaya. Hinumdumin ninyo ang kahoyng igira ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta, mga hanaw, apan dili gayod mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Gipaniguro sa Ginoo ni Jesus nga ang iyang gisulti mahitabo gayod. O ang iyang gisulti mao nga matapos gyud ang kalibutan. Linyay mong tupad. Ing na mutuo ka nga matapos ra gyud ta. Hinaoton ta nga mutuo ta. Kay kita ra ba usahay nadagit ta aning yawanong panghuna-huna nga di ta ganahan matapos. Unya makita na nato sa atong mga gibuhat sama pananglitan sa atong mga politicians, dili sila gustong matapos ang ilang termino. Mao nang gusto sila nga magsige lang gid sila glingkod anang posisyon niya kung duwa na sila kadto na sang sunod nilang mga kapamilya. Himuon gid nila nga murag sila nagitag-iya sa maong posisyon. Di na gustong matapos. Niasa na siya sa simbahan na sa mga pari, mga obispo nga di gustong matapos ang ilang termino. Gusto yun nga magsigig lingkod anang gahom. Lingian na sa imong tupad ina unsay di nimo gustong matapos. Pangutan abay na unsa may di nimo gustong matapos. Bisan gani ang kita
di magay mo gustong matapos ang kalig-on sa inyong tuhod. Bitan nang magsige mo pabindisyon, Pader, blessingi ko sakit kaya akong tuhod na ko. Pila na may edad ni mo? 88. Ay, nganong mahibong pabangka? Pader, lain kaya akong gibati, Pader, akong heart, ana. Pila na may edad ni mo? 92. Ay, kamatay na, oy. Ay, napag hangtod karon 92, naka-healing lang yapon imong gipangita, physical healing. Ay dawata na oy nga matapos ka. Naata ng panghuna-hunaa, di ba? Kabantay mo. Mao na si Kristo iya ginang gi-warning na timan gini nga matapos ra gid ta. Ug ang mudawat ni ana maoy maluwas. Apan ang dili mudawat musupak kas kabubutos Ginoo ana maimpas ta. Maimpas gyud. Muna nang muhimo na tag mga inhustisya. Kay bisan ang hustisya sa atong nasod naghatag yung katapusan sa tanan. Sama sa posisyon sa pagka-presidente hangtod gyud barangay konsehal naagid nay termino. Kay matod palagis Ginoo, there is always time for everything. Naagid time for everything. Ambot o AI ba to or pero nakadungog mo sa kuana ni atong former President Rodrigo Duterte, di ba niingon siya, ako karon sikat kay ko ninyo kay naa pa man kos posisyon pero maabot yung panahon na I will become nobody. Muagi ra man gid ni kadungog mo ana ngayon ang gisulti. Believe kay ko adto ni former President Rodrigo Duterte na kumuram sa ni siya hinuon og murasag pari. Kana bang muangkon ba nga karon ingon ani ko, gamhanan ko, presidente ko, pero diha pang gito siya niingon nga reklamo mo nako, sige kog panggukod aning mga durugista o kaning mga adik. Huwat-huwat lang mo. Pila na lang to katuig ang ingon. Basta, hapit na, mga 3 na lang katuig. Muundang na ko ani. O mupuyo ko sa daplin. Pero di jud ko muundang pagpakigbatok sa korupsyon o sa drugas o sa insurgency. Bisan pagwa na siya maglingkod, iya ginang gipsaad na makigbatok. Mausad na unta kita, unsa may dili nato gustong matapos. Dili unta matapos ang atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Nga dili unta nato tapuson ang atong pagsunod sa iyang kabubuton tungod lang kay mamatay ta. Mao na ato ginang isangyaw ngadto sa sunod nga generation. Ang Ginoo may dili matapos, ang iya sang gitudlo mo'y atong sundon. Isip sad nasod, isip mga lumulupyo sa nasod, unsa may dili tapuson. Ang gitudlo sad sa atong Philippine Constitution 1987 man na siya, sigihan na natog implement. Unya kun ato man na siyang i-renovate, kinahanglan mubalik na sadta nga kitang tanan in a legal manner and just way ato siyang i-amendar sama sa 1935 na amendar na siya sa tong 19 na wako kibaw nya na amendar na sa pag 1987 o karon 1987 constitution atong gisunod. Dili nato baligtaron labi na gid nang ang constitution nag-ingon no sa mga gibutang constitution kanang atong right, Bill of Rights, sa to na siya, no person shall be deprived of due process. Shall be deprived of liberty, life, and sa to, properties without due process. Kuhaan nagikas imong kagawasan, kuhaan na kas imong kabtangan, labaw na gyud, kuhaan kas imong kinabuhi or imong freedom, kinahanglan iagi gyud og
due process. Pasabot, hiringon sa korte. Asa mang korteha? Dili dito sa foreign. Dinhis atong korte. Nya karon kay mura magkisi-kisi man kitag ipadadayon ngadto sa foreign court. Sa ato pawa na nato mapadayon, ato nang giputol ang gahom sa atong Philippine Constitution ug maunay dako kaayong problema kay hasta ang atong kaugmaon og seguridad isip mga Filipinos, isip sovereign country, posible namang maguba. Kay mura na magmas nisalig ta sa didto sa foreign court nga maoy mo husay og mo patunhay sa hustisya kontra sa atong giakusar nga mga kriminal bakaha or mga sad-an, dili naman ang atong Kortes Pilipinas. Maunay perting problema ha. Murabag ang problema sa inyong balay ipahusay nimo sa silingan, dako ginang problema. No? Away mo sa imong bana o niya ang muhusay inyong silingan. Okay na ninyo? Nag-away mo sa imong bana kay wa na siya motupad og higda nimo niya ang muhusay ang inyong silingan. Nagwala ang bana kay wa pahikapas asawa o niya ang muhusay ang silingan. Di na mahimo eh. Gitawag nag-domestic affair. Domestic. Pasabot inyo ra na. Nya kanisang ato dinhing mga korte. Kaanogon anang nagsigigtik, anang bar exams, dagko kay gasto, naapatay Supreme Court, naapatay mga unsa pa na diha, Court of Appeals, naapatay Regional Court, unsa pa nang uban. Pulos man na yun mga lawyers, pulos man na mga nipasar sa bar exams according to our standard sa Philippine Constitution. Di na nato gamiton, kasayang pud ana nila. Kadtog yung mga foreigners na wa gay tumubati o unsay gibati nato dinhi. Wa man ganito katilaw sa atong pagkaon tingali nga kanang kiampi og luyag asin na lang usahay maglaga na lagabon. Nya sila mo hearing na to. Wa magisla kasuway anang atong mga classroom diri nga hapit wala naman ay mga electric pan, wiring kuranan, busluton pag-atop, hastang CR mga gubaon kaayo. Wa man sila kasuway ana nya moy mo hearing na to. Wa sad sila kasuway dinhi katilaw nga gipang-rape na o gipangpatay sa mga adik ang mga estudyante nga naglakaw sa daan magabi o mahapon, gipangtulis ang mga pamilya, gipanghiktan pag wires telepono sa mga adik. Wa man sila kasuway nya sila mo hearing na to. Di ba? Uy. Labaw tanan, wa na sila kasuway palit og slot. Wa gina sila kasuway palit og slot para atong ipataod og hilifans, para atong pintal aning atong dakabang lang nga kisami in taon tungod na sa kadugay upag na kayo. Pagpaayo anang atong CR nga, ang CR sa mga laki inig CR nimo mura jud kag ni id sa panuas lubi kay mubo kayog ali kita kay kadito sa atbang inig tuyok nimo basta lagi manambo ang presidente kita oy karon arang-arang na gastom ta na kantong ato dihaluyo murag banwa perting daghanang sagbot wa man nakasuway sila dito ato man dinhi ato nang giatubang mo nakita ra sa dinhi magsabot-sabot kay kita may nakasuway kita may nagpuyo sa kinabuhi o gigiyahan ta sa atong gitawag og common na batakang balaod ang Philippine Constitution kana sa national. Muna ang rally karong Domingo nga himuon sa simbahang Katoliko usa na kapag supak sa corruption, injustisya o lack of transparency. Nagrally na sad ang Iglesia ni Cristo, KOGC ba to, GIL o ubang sektor niya itong pila ka Domingo milabay, mao gihapon ang singgit transparency.
accountability, justice. Nganong ato maning isinggit tungod kay nakita na nato nga naguba na ang atong relasyon sa usag-usa isip mga Pilipinos. Nganong naguba man kay ang atong konstitusyon gimanipulate na. Ang atong balaod gibawog na, bend the law. Kuyaw ra ba kay nagma-bend ang law? Bisan og wap anak ma-break, pero kuyaw na kay na. Pariha ng imong hawak, kanang imong vertebrae ba, kanang imong kanibang atong sa tawag na backbone. Kung mo bend na siya bisag wap a ma-break, purtig yung problemaha. Ang imong naong hapit mo abot siyuta. Maglakaw ka, magtuwad na kahapit. Na-break ba na? Wa, unsa man, ni bend lang. Pero porti na yung dakuas problema. So, di ginasakto nga moingon, we can bend the law. Di pwede eh. Kanang imong liog, dili na to i-break, i-bend lang, pastilan, maglisod kag lingi. Stiff neck ba or unsay tawag ana, basta di nakakayanghag ingno ka naitiki ka hay na di ka di ka kita og ni ben ang imong diani liog nya perting sakita na iana tabla ra sa nay na break oy pero wa ma break bend lang pero dako na kay ang balaod sa tong liog ana manggitao mao na balaod sa liog pero mo ana na siya mo bend na ti na gyud magkadimao mga guba yung relasyon sa imong lawas. Mauna, let us be very careful. Ug muna nga ningon si Jesus, diris atong ebanghelyo, matapos rata. Apan na ay dili matapos. Kinsa man, ang nakita sa unang pagbasa, ang labing gamhanang Dios nga nagsapot og kalayo na sa lingkuranan nga kalayo, kani nga kalayo nga gihisgutan ang meaning ana purifying power. Kana bang mo purify, mo susi, mao to katong mga mananap nga upat ka buok ni ending yung nangamatay sila na mga andakiro kaayo, na mga sabaan kaayo, pero niabot yung panahon na ngahilom sila pag-atubang nila sa labing gamhanan. Na ay labing gamhanan mga igsoon nga atong atubangon. O kinsa may iyang tagaagpabor, ang tao rasad nga mudawat, nga kita di ay dinhi matapos, dili ta magpatuyang sa atong gusto, kay ini katapos nato, dunay hukom. Mura bag estudyante ba? Di jud ka pwedeng magsige ra jud kag eskwela. Tapuson ginaani mo ang school year, pero pagbantay, kay ini katapos sa school year, dunay exam. Nay exam. Nilingi ay mong tupad. Yung naandam na kas exam. Andam na. Basin ba mura kang estudyante nga bisag dool ng exam, baliwa ra gyud, baliwa ra. Pag abot ng exam, kabuag pangamrot og answer sa classmate eh. Di ra ba na madag kopyahay kay matud pang San Pablo kada usa nato individual gyud ang exam unya dili pwede cheating kay ngano man all knowing ang atong teacher, ang atong judge, all knowing, di pwede malipat-lipat no nang kay bawo gid siya nga kanang imong tupad ba kay bawo kay siya prepared ba na or unprepared? Kana imong tupad ba? Bisan pag moingon na siya, prepared na ko kay sige gugog simba. Ay jogging na. Nganoan, og mahadlok pa kang matapos, unprepared ka. Hadlok pa kang mawa ang imong mga good health, ang imong power, ang imong wealth, unprepared ka. Katapos ang lingi na dool naman yung concert sa Sweet Notes ina nakapalit nakag-ticket
Ina, nakapalit na kag-ticket. Pangutan na ba? Kapalit na. Huwag ka kapalit sa ato pa, unprepared pa ka. Karon, palit na. Palit na gyud karon kay para dili ka mahimong unprepared. Unsaon na nimo imong kwarta, i-prepare nimo suway siguro. May pani, ikaw niya pa din og mamatay kuwa pa moabot ang concert sa Sweet Notes, ay counted na nga nakahimo kag maayo para sa simbahan kay fundraising man nato. Makatan-aw kag sa dili di na mo matter. Ang mo matter giunsa nimo pagsuporta ang kalihukan para sa katilingbanong kauswagan nga mao ang simbahan. Matapos ka ang simbahan, dili pa matapos. Matapos tang mga Pilipinos individually, pero ang atong nasod dili matapos. Kanay atong suportahan, dili ang atong individual welfare, but the communal welfare. Nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pag-andam kanunay sa iyang pagbalik. Malaumon kitang mudangop kaniya og moingon, Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga ang simbahan mutubat sa tawag sa pagkabig o pagbag-o sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga ang mga katawhan nga may maayong kabubuton, maghiusang maghago aron mo mahunong ang gubat ug ang pagdumot, ang pagpanagdaog-daog ug ang inhustesya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga magdugang ang atong pag-ila sa presensya ni Kristo diha sa mga kabos ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga ang mga masakiton, matagag kalig-on o paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga may hatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Nga ang atong mga higala o mga paryente nga namatay, na makasinati sa tunhayng kalipay uban Jesus dito sa langitong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasaysayan, amumaha kami. Makagagahom og mahigugmaong Dios dawata ang among mga pag-ampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay palawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan din hinining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga grasya nga atong nadawat mao ang kalinaw ni Kristo. Og mahitabo ra ni kon kitang tanan moangkon gyud nga matapos rata apan paningkamutan nato nga ang dugay nga matapos nga mao ang katilingban ato gyung maalagaran. So, salamat sa nagsigig alagad nato dinhi o karong buntaga na atay bisita nga ning offer atong mga kaigsuonan nga naa sa hakbang ng Maisog Cebu. Maisog Riders Philippines, masiguro may PH man. Philippines. So, ning usa ni sila sa mga grupo sa atong katilingban dinhi sa atong nasod nga nagpakabana aron mapatunhay ang hustisya kaangayan labi na ang atong balaod nga makaayo para sa kaayuhan sa katilingban. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat tayo. Padayon mo sa inyong kaisog para sa kaayuhan, dili kaisog para magpinatyanay. Niya ato sang pasalamatan ang mga nagsigig tabang nato pinaagi sa ilang pagpamalit og slots. Ang atong update karon mao kini ang atong grace nga slots. Ang atong halin niabot nag 94,071 ka slots na pay 605,929 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot.
Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,275 na ang atong nadawat ka challenges. Ang ato sang PPSC para sa ato dinhing mga proyekto o kalihukan sa atong parokya, ang atong halin iabot nag 68,000 ka slots, na apay 32,000 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 175 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR para atong itabang sa mga naigo sa mga trahedya, labi na gid atong bagyo nga Tino. Ato na ning target, ang main target ani maong pagtukod og mga balay, gagmayng balay para sa mga wa na gid intawi balay. So ang atong halin niabot nag 17,331 ka slots na tag 100 pesos per slot. Doon na natay mga related expenses ani, wala pa nato na kwenta, pero maka-afford na gid taghimo ani og mga labing minus mga 22 ka balay. So salamat kayo sa tanan nga midhatag nato og suporta. Atong pagpakan silang tanan. Salamat kayo. Mauna ni ang final count sa ni-greet na kog birthday sa akong ika-62nd nga birthday. Ang total nga ni-greet niabot og 1,354 kanang ni-greet ba nga nipalit og slot. Unya dunay 115 nga 62 slot challenge nga tag 6,200. Salamat kay ninyo ha. Sige, atong pakpakan. Thank you very much. Salamatan sad nato ang ato mga kaigsuonan nga bisag naglisod ning tabang gid nato dinhi ang mga lain-laing lugar, ang taga Bukidnon, hatod nga rig mga hinabang, ang Cebu Caritas, ang atong sa simbahan nga atong Caritas, ang taga Parokyas Maya, Carmen, San Remigio, Odlot, taga Medellin, ang katong Belmont Hardware, ang kaning MSP nga community, ang Divine Mercy sa dito sa Cagayan, pada sa ngari ug ang uban pang mga private individuals nga nagpada dinhi ginagmay og dinagkong tabang karon atong gitipon-tipon, ubay-ubay na gitag napadadaan sa atong mga kaigsuonan. Karong buntag adto misdapdap adto mi manghatod dito karon og goods para itabang sa ato sa mga nabiktima sa bagyo ug baha dito sa atong dapdap. Layo kay ni naputol pagid ang atong ang usual nga agianan, mutuyok na tag-agi ani karon para makaabot dito. Nya to apatoy tag-ubi ngadto sa Mahagnaw, atong kinalayan nga mga kapilya ato sa tong adtoon sa human aning dapdap. Nya nakakanisa dai dinhi ang doong Magina, ang doong usa nas mga lisod kay parokya ato gyung na dawat sad ang ilang pagpabati silang gugma diri nato. Ato silang pakpakan. Salamat kayo ninyong tanan. Nabisita na nato ang Kabadyangan, Mulaw, Istaka, Tamyaw, Tubigan, dito na sadta sa Bulwang, Magay, Diwanon, Katikong, unya gahapon atong sang adlaw dito ta sa to Gila-gila, nya dayon Kanamukan, karon Dapdap, ambot sa katani padong og buhi pata. So salamat kayo. Nya imong kalimot sa pagsuporta sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Doon na ni mga 278,000 ka subscribers. Sige lang gid mo view, like, share ug subscribe kay gawas nga makatabang ta sa atong mga kaigsuunan sa espirituhanon o uban pang panginahanglan, makatabang sa atong parokya kay maka-income man sa tagamay. Atong buwan sa Oktubre this year, nadawat na nato ang atong share sa YouTube niabot og mga 268,000 kapin. So atong pakpakan ang YouTube. Salamat kayo.
magamit-gamit na gini nato. Niya, ang concert sa Sweet Notes, ang ato mga tickets available na sa opisina. Niya, pwede sad mo contact pinaagi sa ato mga numbers kaning atong gibutang sa screen. Kontaka lang ninyo. Niya, pwede sa inyo i-deposito sa atong bank accounts, pwede sad og sa atong GCash accounts, pero og puno na ikwarta padala lang dinhi sa atong mga ngan nga gipakita karon. Niya, aron masiguro kontaka lang gyud mi aning atong mga contact numbers aron na dili gyud mo masaag. Salamat kayo ha. Sweet Notes Concert, fundraising concert karong December 14 ari diri sa Loyo sa atong simbahan. Ato na taon ring giandam-andam diri. Magampo ta nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon, labi na gyud sa atong Sweet Notes nga couple, si Charlotte o si BJ. Atong iampo sila kanunay. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo at panalangin among nagarin, naiusap inilungsod sa pagkalat upang dawat sa bililhon mo nawasugo.